si Mayor Nestor Archibal o si Atty. Dara Acosar labihan kasuod. Wa tay labot o sa ilang relasyon. Minyo mas ni Mayor Nestor Archibal nganong doon naman siya relasyon ni Atty. Dara Acosar, sila manubag ana sa balaod. Pero dili na may issue. Ang issue mao si Atty. Dara Acosar naa City Hall kada adlaw. Hapit tanang kalihukan di City Hall naa si Atty. Dara Acosar. In fact, gitawag na siya karon og First Lady diya sa Cebu City Hall. Na siya sa opisina sa mayor. So why desisyon ang mayor nga di makahibaw si Atty. Dara Acosar? In fact, kung tuuhan atong kasaligang mga tinubdan, gitudlo na ni Mayor Nestor Archibal si Atty. Dara Acosar na iyang private secretary. Na kanang confidential nga mga posisyon entitled si Mayor Archibal kinsa itudlo niya. Salig siya ni Atty. Dara Acosar. Entitled siya sa pagsalig ni Atty. Dara Acosar. Why maka-question na? Ang question karon ang conflict of interest. Si Atty. Dara Acosar mo'y senior partner o pangu sa Divina Law din sa Subo. Ang Divina Law mo'y abogado sa Mega White. Nga mo'y tinuod nga tag-iya anang kumpanya nag-develop sa merkado sa carbon. Dili ba ni mao tinuod nga conflict of interest ni Mayor Nestor Archibal? Maybe wa maglisod og pili si Mayor Archibal nangantod sa baho ang taga-carbon, humot kay Dara Acosar. Ang taga-carbon, ikita lang ni Mayor Nestor Archibal atol sa kampanya, si Dara Acosar iyang ikita kada adlaw. O kada gabi. Kung sa may nakanan tinuod sa mga vendor sa carbon, sa influensya ni Atty. Dara Acosar. Atong auhag na Mayor Nestor Archibal, be transparent, Mayor Archibal. Ayaw tagui sa mga tao. Dako kay siyang influensya over you. The fact na imo siyang amo to sa iyang kapasidad, gihire ba ginanimo or imo ba lang na siyang escort o unsay iyang kapasidad nga mag sige siya kuyog diya sa imong opisina? Tug-anis tinuod ang mga Subuanon. Unsaon yung pagka-objective sa imong trabaho? Nisaad ka sa mga mamalgay sa carbon, imong pananigdan ang ilang interes. Unya, ang abogada sa kompanya na nag-develop sa merkado sa carbon, suod sa imong kasing-kasing. Asa man po niton ana ang interes sa Subo o sa mga Subuanon? Di ba magbahak-hak karon ang Mega White nga under the bunal na kanila? Kay influensyado ka ni Atty. Nilo Divina, pinagi siyang senior partner din sa Subo si Atty. Dara Acosar. Tug-an ni Miss Tinuod, Mayor Nestor Archibal, ayaw mig limong-limunga nga kaniadto mao yung baruganan kay konsyel pagkakaroon mayor na ka mao yung baruganan pinuang na. Kung tarong ka pagkatao di mausab yung baruganan bisag unsa pa imong posisyon. In fact, mahimo nimo gamiton ang imong posisyon sa pagpaling-on sa imong baruganan. Or mahimo kang modify sa imong baruganan pero di ka entirely mo abandonar sa imong baruganan. Kung tarong ka mga pagkatao. Pero for sale ang imong prinsipyo, kinsa ray highest bidder nga makapalit nimo, kuyaw. And maybe Mayor Archibal, imo lang sang suginlan ang mga Subuanon. Unsa may nagtabo nimo sa imong asawa? Unsa man ang kaso ninyo sa imong asawa? Nganong imong asawa ni Kagyo man? Wa naman din sa Subo. Giunsa man to nimo ang imong asawa? Unsa man ang kaso ng ung-ung ninyo? Unsa may rason anang kasuhan? Tugani ang mga Subuanon. Aron mahibaw ang mga Subuanon nga tarong ka pagkatawa kay gitago gi kanila.